na mahayag si Tumulak nga dako kayo katabang kining aerial ladder fire truck nga moabot og 25 kaandana ang habugon niini, ilabi na nga daghan na kay mga tag-as yung mga buildings karon sa dakbayan sa Sugbo. Gani nahimong ihimplo karon na kining nahitabo nga bilinod sunog kundi smoke alarm diha sa ika-22 nga andana sa Lexmark building sa Cebu Business Park karong buntag.